upang mas mapadali og mas hapsay na ang pagbiyahe sa mga mag-uuma og mananagat sa kadalanan tali sa mga lungsod sa Katiil ug Buston sa probinsya sa Davao Oriental human maaprubahan ang rehabilitasyon og pagpaayo sa Farm to Market Road nga moagi sa Barangay Mainit sa lungsod sa Katiil padulong sa Barangay Kabasagan sa Buston sanan sa probinsya sa Davao Oriental. Ang naasoy nga pag-aproba sa maong proyekto gipahigayon kaniadtong nilabayng adlaw Marso 10 atol sa gipahigayong Regional Project Advisory Board o kon ARPAB Review and Deliberation of I-Build Projects nga gipangunahan sa Department of Agriculture Regional Field Office 11 gikan sa Dakbayan sa Davao. Lakip sa maong mga proyekto ang pag-ayo sa kasamtangang mga kalsada o pagtukod og duha kadugang nga mga tulay aron masigurado ang luwas, lig-on og padayon nga agyanan sa mga komunidad nga maagihan sa katawhan sa maong kalungsuran. Sa iyang talumpati gibutyag ni Davao Oriental Governor Nelson Boy Dayang Hirang nga ang maong mga proyekto usa ka mahinungdanong lakang sa mas pagpalig-on pa sa rural infrastructure sa probinsya o sa pagpausbaw sa panginabuhian sa mga mag-uuma og mananagat sa probinsya sa Davao Oriental. Gipasalamatan usab ni Governor Dayang Hirang ang Department of Agriculture o ang Philippine Rural Development Project o kon PRDP sa ilang padayon nga pakigtambayayong sa mga nasambit nga lokal nga pangabhanan alang sa pagpalambo sa mga komunidad sa tibuok probinsya. Dilauman nga makabenepisyo sa mga proyekto ang kapin 3,000 ka mga residente. Lakip na ang musubra o kulang 900 ka mga mag-uuma og mananagat pinaagi sa pagpakunhod sa oras sa ilang pagbiyahe o pagpasayon sa ilang pagpadala sa ilang mga produkto ngadto sa mga nagkadayang merkado sa sulod ug gawas sa Davao Oriental. Gibutyag usab ni Governor Dayang Hirang nga usa-usab sa tubong sa maong Mainit Kabasagan Farm to Market Road mao ang mapalambo ang koneksyon sa mga kabaryuhan padulong sa mga nagkadayang merkado o sa ubang sentro sa kalihukan nga siguradong makapalig-on sa ekonomiya. Hinuon padayon paghihapon ang paningkamot sa lokal nga pangabhanan o sa probinsya sa Davao Oriental aron madala ang matag oriental nga Dabawenyo ngadto sa mas nindot og luwas nga dalan subay sa biyahe sa kalambuan. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati para sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.